Mayong buntag kanatong tanan. Salamat nga nini nga bagong bag-o adlaw gyata kanato ngunman man lain sab gayon kita maghiusa sa pagsimba sa atong buhi nga Dios. Atong uh, andamo ng atong tagsa-tagsa ka kagalingon diha sa paghimaya kaniya. Ginoo, ablihi ang among mga mata ug ang among mga baba -ba, aron pagpaila sa among pagdaig kanimo. Tanan, ang gamahan ng hari, ang Diyos sa tanang magtotoo, ang ginoo nga nagmadaugon, nabanhaw na, o nakiguban nga rin kanato, pinaagi sa iyang balaang espiritu. simbahon ta siya sa kanunay, pinagi sa pagdaig ug sa pagpasalamat. Atong awiton ang himno sa pagdaig, daigon ang Dios sa kinabuhi ta. Daigon ang Dios sa kinabuhi ta. O sa sa grasya katahong. I go and do. sabatan ang invokasyon. Pula'y katapusan, Dios, ikaw ang tinubdan sa tanang kaalam o kamatuuran. Kawang ang sa among mga kinabuhi o sa tanan nga niya kanamo. Magkaban ka ginoo sa among hiniusang pagsimba karon. Puna kining among dapit sa pagsimba sa gahom sa imong balang espiritu. Aron among masinati gayod ang imong presensya dinhi sa among tagsatagsa tagsa, -tagsa kakinabuhi. kinabuhi.

atong isugid karon ang tanantang sala sa tubangan sa atong Dios o sa usag usa tanan walay natago sa imong atubangan Ginoo nagahulat kami sa imong kaluoy kaysa pagatinuod kami nakasala bato kanimo sa so nahuna sa pulong o sa buhat pasilwa o luwasa kami aron mapasiguli kami kanimo o sa among isig katao. Maghinolsol kita sa kinasingkasing gayod o ligono nato ang atong pagtuo o pagsalig sa kino. Kay siya maluluyon, mapailubon o matinumanon sa iyang mga saad. Andam siya sa pagpasaylo og pagdawat kanato og paghinlo sa atong mga kasaypanan. Hinaot pa. <clears throat> ang Diyos maluluyon og ang iyang gugma walay paglubad. Kung kita mudool kaniya sa tinud tinudanay gayod, siya dili gayod mutalikod kanato. Nakasabot siya sa atong kaluyahon. Busa andam siya sa pagdawat kanato o pagpasaylo sa atong mga kasaypanan. Nga nahimo dinhi sa kalibutan. Dalaygo ng Dios sa kanunay. Ang gugma maayong buntag natong tanan mga kaigsuunan diha sa pagtuo ah, ilabinas diha sa tagsa-tagsa kapanimalay nga nakiguban sa atong hiniusang pagsimba ni adlawa kining adlawa o kining dumenggoha ikaduhang domingo sa bulan sa mayo og ikalimang Domingo, human sa pagkabanhaw, gisaulog nato ang adlaw sa mga inahan. No? Nya, dako tag pasalamat kay ang mga inahan, maogayod ang uh, suga sa atong panimalay. O sila ang nagamatuto gayod sa mga kabataan, sa atong mga kabataan, hangtod kita na hamtong o hangtod usab nga magabaton na usab kita o pamilya. O ato silang gi, ah, pasidunggan kay ang manginahan dako kayo o roll o tahas sa katilingban. Dili lang atong dumduman nga dili lang atong simbahan nagsaulog kun dili Uh, ang tibok nasod ginaingon po nga mao kini ang international no pagsaulog sa mothers day Kining uh, adlawa. no ang salamat ah, kay bisan pa sa atong kahimtang karon uh, makasaulog hapon ta sa atong hiniusang pagsimba o nagiusa kita sa pagsaulog sa adlaw sa mga inahan mayo jes onya nining uh, mga simanahapod, hapod o particular nining adlawa, do na tay mga nagsaulog sa ilang adlaw na tawhan pizza jes no opat ni sila ang ikalima wala din he, no ako nahon no Uh, si Pastor Norisa Humawan Patalinghog nagsaulog sa iyang adlaw na tawhan karong adlaw pizza no bisan siya dili kauban namo dinhi sa iglesia sa Naga Dini sa Naga apan uh, atuwa siya sa ronda apan dili ka balakan ang iyang kahimtang bisan siya na ginusara tungod kay ato amay mga membro nga kanunay nagalantaw sa iyahang panginahanglan kani uh, sige mamig kontakay niya uh, ako sing ingnan nga di ba nimo mo ang imong mga membro nga imong adlaw na tawhan <laughs> may siya no pero gisangkapan siya dito, no? Gani, ingon siya nga, ang iyang mga uh, pagkaon dito, kutob sa tibok bulan, gani, musulod pa sa Hunyo, no? Kay gidad-an siya, daghan kayo nga mga pagkaon, no? Dito sa simbahan. Ang laing nagsaulog sa daw na uh, niining adlaw, si Imar Jake Lubitania, si Arlo Lubitania, si Rogues Bell, uh, Lubitania Zira, si Kate Aislin Mundihar, no, tong bata. Uh, yang mga Lubitania, uh, gadungan gedungan sila sa ulog, pero lain-lain na katuigan, no. Uh, kining si Roxbell murag manghod nining, uh, sini kanang uh, ha uh, no Roxbell man diri Rogibel <laughs> Rogibel no uh, manghod nining, kwan kuan manghod ni kwan ah. mm. sige no salamat kaayo Uh, Mahone ang mga nagsaulog sa adlang natawhan o hinahot kong nga bisan wala ta sa simbahan, nata sa tong panimalay. Pero kanunay, gilakip gud mo namo sa mga pagampo, no? Sa atong hiniusang mga pagampo. Ah. Uh, Oba na tong pahibalo, atong balikon nga uh, ako naman ni sa mayaging Domingo. nga kung doon na tayo mga gianda, mga mga halad, o mga tights, napangatong mga tights, o guban pa, palihog lang, nga pwede na itong e, sulod na lang gritso sa atong bank account sa uh, land bank. Niya, uh, makita sa screen, no, ang ang account number, no, makita sa screen, ang account number, sa atong land bank nya account nin makita pod no mo siya sa uh, dugang pahibalo o niya uh, kabahin ning Lydel, nga niya karon sa atong simbahan uh, nakig uh, nako sa atong CM no kabahin si ang kahimtang no kay natanggong mantayan ni siya So posible ang April ang Abril at to siya ma-assign sa uh, UCCP Oling, no? Asturias. At so palandungon kay Bawalman, no? Niya, wa po masakyan, no? Wa'y masakyan kay wa may biyahe. Wa'y mga basis paingon dito sa Asturias. na siya. Niya, di po siya kauli kay dito sa ilang dapit no sa dool man ni sa magikay ning ilahan sa nang barangay magikay ah, magikay barangay magikay silingan la didto donay mga kaso sa corona virus no niya gani ako sing ingnan kumusta imong mga kuan imong pamilya didto no uh, ah, bagamping lang yon haron dili mataptan sa coronavirus. Unya Uh, nagsigitag monitor sa atong katilingban ron, sa atong nasod, o bisan pa sa kanitibukan sa kalibutan, nga kung nisgota toto kalibutan, uh, miabot na ta o 3 million, 300, no? kapin, ang nataptan sa coronavirus. virus ang pinakadaghan toa sa U.S. No? unya niya, uh, top 10. Ang Pilipinas, niyata sa ika-44. No? O kita ang ikatlo nga uh, daghan o kaso sa coronavirus sa Asia. Ang number one ang Singapore. Dayon, Thailand, dayon ikatulog. Murang ikatulo ang Pilipinas. No? Muna siya. Muna ang, ang atong nasod, uh, ah, doon na natay sa kinitibukan, miabot na ta o noy bimil. No? Kinyintos kapin. No? Sige ta saka. O niya, nagkadool ang gimando nga hangtod sa Mayo 15, no? lima na lang kaadlaw ang pabutong na to ambot unsay hukom sa atong pangagamhanan kon ah uh, i e, himuon bang GCQ gikan sa ICQ no general community quarantine no ah uh, mo gitutukan karon kay Uh, at least nga ang atong pangulo nagamping sa pagdeklarar ni ini kay basin mo samot kadaghan hinuon ang kaso sa corona virus no ato usa ni sa atong mga uh, ghimong uh, ilakip sa atong mga pagtagad kay ingon nga uh, iglesia kita uh, apiktado kita ni ini no kay uh, sukad nga deklarar ang state of calamity sa tibok nasod niya ang ICQ na apel ang Sibuk province apil man din he mo nang wala na mga uh, worship no gatherings nga hiniusa na mo himo na to nga bisan Uh, nining nenen paggiha makasimba kita sa Ginoo pinagilang sa atong pag uh, simba nga atong i uh, record o murag yapon siya og live nga makita nato sa atong mga internet no kun dunay internet o, bisan sa atong cellphone bisan maglakaw ta makita sa atong cellphone ang maong gani uh, si si Ma'am Alice ah uh, nagatan-aw po diay no bisan tu Asia sa laing nasod no uh, salamat siya oh sa ayang message nga nagpasalamat siya nga nagpadayon ta sa atong pagsimba bisan diha sa atong tagsa-tagsa ka panimalay. maoning atong mga pahibalo nga atong ihalad nga to sa Ginoo o og manginauta nga ako balikon no ang among istorya ning sa siim nga for the meantime uh, stay in lang mo sa gayod si Lydel no kay dili pa Uh, gawas nga walay masakyan dito, delikado pa ang yang On unya gawas ni ana uh, nagingon ang siim nga uh, ang pag sa klase uh, murag malate no na may mando sa DepEd nga Agosto 24 sa mga publikong tunghaan no Agosto 24 karon mahabot Agosto Uh, Basik maapil. Anya nagingon atong na CM nga uh, bisan malate si Lydell pag pagadto sa seminary, Duna na nanay gitahasan nga mo-enroll niya no sa iyang ngalan, no? <coughs> si ra na siya. Ah, nga atong mga pahibalo sa iglesia nga atong ilakip sa atong mga pagampo niining kabuntagon. Niningkutlo ah, modol kita sa Dios pinagi sa tong mga pag Gampo ta. Balaan, may gugmaon o makagagahom nga Dios. Dios nga tinubdan sa kinabuhi. Dios nga tinubdan sa tanang panalangin nga among nadawat. Dios nga tinubdan usab sa among kaligon, kusog, kalam, kaybalo nga among naangkon sa among kinabuhi o Diyos. Dos, Diyos usap, nga mo'y naghatag ka namo sa kahigayunan, nga makapadayon kami sa pagsimba niining panahon sa Uh, COVID crisis sa among nasod o sa tibok kalibutan nga diin gipaagi lang namo sa uh, internet access nga diha sa atong panimalay uh, maka simba usab kita maka paminaw usab kita sa mga mensahe nga kining yung alagad nga magbubuhat makapadayag sa mga minsahi pagdasig paglaom o mga pagsalig nga luyo nining atong kahimtang karon atong kalamidad karon dunay Dios nga kanunay nagalig-on sa atong pagtuo nga og madamlag kining maong atong katalagman matapos pinagi sa gahom sa Dios akong gilakip sa akong mga pag-ampo ang mga kaigsuonan nga nagasaulog sa ilang adlaw natauhan bisan diha sa ilang tagsa-tagsa kapanimalay nga imong panalanginan o Diyos. Salamat sa mga katuigan sa ilang pagkinabuhi, pagpuyo din sa kalibutan, nga midangat na usab sila sa ilang lain nga tuig, nga sa mga sulod na usab sila sa mga tuig nga muabot sa ilang kinabuhi, imong ipadayon ang paggiya, pagpanalangin, pag-uban, pagsangkap kanila sa ilang gikinahanglan. O ang uban kanila imong panalanginan. Kung doon na sila'y mga gihandom nga mga plano diha sa ilang kinabuhi o Diyos. Akong gilakip sa mga pagampo, particular, partikular, usab si Pastor Nori nga nagasaulog sa iyang adlaw na tawhan nining adlawa ah, mayo jes nga bisan siya naginusara dito sa iglesia sa runda, apan padayon kaming donay komunikasyon Og padayon usab nga kanunay siyang giatiman gisangkapan sa mga miyembro dito sa iglesia sa iyahang panginahanglan. Ilabi na sa mga pagkaunosab nga iyang magamit diha sa iyahang lawas nun nga panginahanglan o Diyos. Salamat sa mga tuig sa iyahang kinabuhi ug imong parayon sa pagpanalangin kaniya sa iyahang lain o nga tuig sa iyang kinabuhi nga padayon siya sa iyang kaligon sa iyang panglawas bisan uh, nining panahon na uh, anaay mga maintenance nga iyang gina tumar haron nga ma ang iyahang uh, balatian o Dios bisan sa iyang apan kami nagalaom nga hatagan mo siya og dugang kusog kaligon on sa panglawas haron nga makapadayon pa siya sa pagpangalagad dito sa iglesia sa Ronda kami usab din hi oh Dios imong panalanginan nga kami makapadayon sa among pagsimba kanimo bisan na lang niining maong mga pamaagi bisan ang among mga kaubanan sa iglesia mga miyembro sa iglesia din ni sa naga bisan anaa sa tagsa-tagsa nila ka panimalay makahimo gyapon kami sa pagduol pagsimba pagpamalandong pag-awit sa mga alawiton pahingod, pahingod kanimo o O kini, among gipasalamatan kay ikaw mo naghatag sa kahigayunan nga makam, kami makasim, makapadayon sa pagsimba kanimo. O nagaampo kami bisan pa sa among kahimtang, sa among nasod, o bisan sa kinitibukan sa kalibutan o Diyos. Hebalo kami nga uh, dili ti tiaw kining among uh, kining among kahimtang karon. Gumika ni ining coronavirus nga pa sa among kalibutan ug dinhi sa among nasod o Daghana ang mga kinabuhi nga na kalas, nawala, linibo na ang kinabuhi, nga nangamatay o minilyon na ang kinabuhi sa tibuok kalibutan nga nataptan ni corona virus so Dios o dini sa among nasod daghana ang mga frontliners nga mga doktor o nurses ang nangamatay tungod niining maong sakit o Dios kini mao ang kabalaka nga among gibati gani nagkulang na ang among mga frontliners mga medical practitioner mga trabahante diha sa naglenglaing mga tambalanan dunay gigahin nga mga daghan linibo ka mga uh, trabaho alang ni mga nurses nga bag lang ni graduar bisan wala pa sila maka board apan dawaton gayud sila sa ahinsya sa Department of Health og ipang-assign sa mga ospital nga nanginahanglan o daghan nga mga frontliners, medical frontliners nga maoy mo atiman gayod sa mga pasyente sa coronavirus. Manginaot kami o Diyos nga bisan ining tanan <coughs> makabot na mo ang kadaugan pinagi lamang kanimo Dios pinagi lamang sa imong gahom kami midangop kami misangpit kay ikaw ang Dios nga gamhanan sa tanan nga mga uh, katauhan o ikaw ang Dios sa kalibutan o ikaw sab ang magmamando nining among kalibutan o Dios nga Ani sa katalagman. Manginaut kami nga pagabot sa kitagal nga isikyo karong Mayo 15. Ah, dili na o oh, konduna may musaka, apan gamay na lang ang musaka. Kay sa bagong balita karon, O oh Diyos nga gingon nga nagka nagkahinay na ang uh, saka sa mga positibo. Unya ang termino nga naplaten na ang pipila ka mga kaso sa coronavirus. O manginaot kami nga uh, magpadayon kini o Diyos haron nga uh, mahibalik kami o mahipunta kami sa gitawag nga new normal o gideklarar nga General Community Quarantine. Diha ni Ana, ang ubang mga basic nga mga negosyo, paablihan na, mga transportasyon, o guban pa, nga mga basic nga panginahanglan sa tao, kini mahibalik na o Diyos. Apan, gideklara rosab, nga dili gihapon, mahimo ang mass gatherings. Ilabi na sa mga pagsimba. Ilabi na sa mga parties o guban pa. Maukining ang among mga panginaot nga makabot ang kalampusan sa pagpaningkamot, sa pagpakigbatok ni ining coronavirus. O niining padayon namong hiniusang pagsimba, giyahi o bani, panalangin kami o Diyos. Handa mausap ang among tagsak-tagsa, kasing kasing dulungog sa mga dawat kami sa imong minsahi. Gini among giampo o gipasalamatan di alamang ni Iso Kristo nga among ginoo. Amen. <coughs> oh. Huwamahan nga mahigog Nagpangaliya kami kanimo Ning tak nasa Tun Bu. Amin. Ang sihan sa atong pamalandong niya na sa unang sulat ni San Pablo ngadto kang Timoteo <coughs> Kapitulo 6, versikulo 17, hangtod sa versikulo 21. <clears throat> Nagaingon din he, Pahimang noe ang mga dato nga dili sila magmapahitas on ug dili magsalig sa bahandi kung sa Dios. Kaya ang bahandi dili makahatag o kasiguruhan apan ang Dios sa walay sukod naghatag kanato sa tanan haron kita malipay sultihi sila sa pagbuhat og maayo og sa pagpadato diha sa mga maayong buhat binuhatan sa pagkamahinatagon og <coughs> sa pagtabang sa uban nining pagiha makatigom sila o bahandi nga mahimo nilang ligon nga sukaranan alang sa mabot og maangkon unya nila ang kinabuhing matuod. Timotiyo, matngoni ang gitugyan kanimo. Likayi ang mga sulti-sulti nga dili Diyos nun og ang binuang nga mga Panaglalis nga gitawag og kaalam apan dili diay tinuod nga kaalam kay may pipila nga nagpatuo nga nagbaton sila niining maong kaalam og tungod ini nang pakyas sa ilang pagtuo ang grasya sa Dios maguban kaninyo mao kining pulong sa Dios nga atong pamalandungan lingkod amayong buntag natong tanan niining atong hiniusang pagsimba ngadto sa Dios ang atong pamalandong ato uh, atong ning nga padayon kita sa pamalandong sa uh, sama sa Osaka Morag series nga pamalandong kay sa miyagi nagisukot kita og paglaom nining domingo house up kita sa ginaingon nga paglaom og pagsalig no hope and trust mo ang uluhan sa atong pamalandong ibutang ang imong pagsalig o paglaom diha lamang sa Ginoo. Mao kini ang gibasa nato sa pamalandong o sa sulat ni San Pablo, unang sulat niya ngadto ning Timoteo. Gani kining maong sulat Nagahiskot kini og mga pahimangno. No, katapusan nga mga katapusan uh, chapter nagahiskot kini og pahimangno. Onya ang versikulo nga atong gibasa uh, pipila ka mga katapusang versikulo nga atong gi gamiton o atong kuhaan sa atong pamalandong. Labing siguro makahuna-hunata nga kung magisgota o pagsalig o paglaom, nining atong pamalandong karon uh, bisan diha sa atong tagsa tagsak panimalay nga uh, unsaman ang mga paglaom o pagsalig ilabi na nining atong kahimtang karon Unsa man ang atong mga paglaom kon pananglitan matapos ang atong kalamidad nining atong katilingban karon o matapos baka ni karong umabot Mayo 15 nga ang ECQ kay ang probinsya sa Sugbo na apil sa enhanced community quarantine. Hinoon probinsya, kung posibleng nga itagsa-tagsa, ah, mahimo tingali ang siyudad sa naga nga himoong general community quarantine. Pero tungo lang kay probinsya man, unya ang atong probinsya uh, ah, niabot na taong libo kapin ang atong kaso, ang daghag kaso, ito sa Cebu City, munang apiktado gihapon kita. Ginaing sab, nga unsa may atong paglaom. Kung may nga nga gideklarar man nga ang atong pag-abli sa klase adto naman sa Agosto 24. No? Unsa man kini nga paglaom. Mayingon po kita nga unsa uh, man ang atong mga paglaom para sa atong pamilya. No? Nga, niining panahon na an o trabaho. Gani, ang uban ng mga economist, mayingon nga, kon may balik kita sa normal o naigingon nila nga new normal, posible minilyon ka mga trabahante dili na makabalik sa ilang trabaho kaniadto. O unsa may atong paglaom para sa atong mga kabataan? Nining atong panahon karon, no? Napabasalay ugma. No? Labi na atong mga gagmayng kabataan nga uh, sila usab na apiktuhan nining atong krisis karon. Manigingon nga taghantag mga paglaom. We are always hoping a lot of things. Taghanta. O kinigingon nga mayo, No? That is good because we still have hope in the future. It is good to be hopeful. No? Mayong nga maglaom ta sa unahan. Hope keeps us looking and moving forward. Ginaingon nga where there's life, there's hope. Kung baliho na where there's hope, There's life. Morning mga igsuon. Ginayngon usab kon muingon ta when we lose our hope, when we hopes are disappointed, when there is nothing left to hold on. That is when it is hard to keep going, no? kon nawad-an kita sa paglaom no hinoon sa atong panahon karon daghan ang mga tawo nga posible mibati og ah makaingon sila nga unsa na may lauman na mo no nga pag sa gitawag og new normal na pa may, may pabalikan nga trabaho no kay ginaingon man nga kon mobalik ang mga trabaho dili naman 100% ang makatrabaho kay tungod anang social o physical distancing kon may tag ang mga trabahante na ay usak kagatos ka buok posible 50 na lang ang makabalik og trabaho o kini, gibasi nato sa gingon nisan Pablo dinhi sa sulat ni San Pablo. Uh, sulat to Timotio, nga to Timoteo nga nagehiskot kabahin sa pagpahimangno. Gani, nagehiskot siya og dato. No? Pahimangno ang mga dato nga dili sila magmapahitas on. <coughs> morning una sa tanan, <coughs> putting our hope in God, not in wealth. No? Atong ibutang ang atong mga paglaom, ang atong mga pagsalig sa Dios, dili sa atong mga bahandi. On sa may gingon sa versikulo de City, pahimang nui ang mga dato, nga dili sila magmapahitas on, ug dili magsalig sa bahandi kundili sa Dios kay ang bahandi dili makahatag o kasiguruhan apan ang Dios sa walay sukod naghatag kanato sa tanan haron kita malipay mao kini si San Pablo makaingon kita nga ang iyang gi-address niining maong bersikulo ang mga dato, no? Ang mga adunahan. One of the temptations for those who are rich is to put their hope in their wealth. Di ba? Ang ilang paglaom nga, nasa sila nga, sila nga. Tingali, tanga, uh, na, na sila daghang bahandi. Na sila daghang kwarta. Niya mo na. Tingali, may nga uh, na na sila'y Kana bang... ah... Uh, wak na sila'y kabalakan sa ilang kinabuhi. Tinood man kana kay ang bahandi, importante pod, Pero, ginaingon din hinga nga ang tambag nga dili magmapahitas on o dili magsalig sa bahandi ang mga adunahan. Instead, magsalig sa Dios diha sa Ginoo Nining bersikulo 17 si San Pablo nagsulti nga ang tao bisan unsa siya kadato wala siya'y kalipay ang mangkon niyang kalipay ang mangkon niyang paglaom anaa ragayod sa Dios dili sa bahandi. Ilalom ni ining pagbutang sa atong paglaom diha sa Dios dili sa atong bahandi nagaingon din Donat do not measure your value by your wealth ayaw ayaw sukda ang imong bili sa imong kinabuhi diha lamang sa imong bahandi do not measure your value by your wealth money ang gingon no nga kanang mando pahimangno oh come on nga usahay himang god kun do na tay daghan ah mapahitas on kayo no mapahitas on kay ang tao labi na kanang laghan na kakorta, niya dunay mga kanabitawang uh, mga hinungdan o dunay mga okasyon nga hambugiro na kaya ta. No? Dagha bahandi. No? Pwede na tong mapalit ang tao. No? Nining atong panahon ra ba? Ang kinabuhi sa tao nagkabarato. No? Tungod sa atong kahimtang karon mo na igingon nga dili na to isukod ang atong balyo ang atong bili diha sa atong mga bahandi those who are rich in this present world mao ang direkta nga kaman ning San Pablo this present world refers to the present age. Kini nga panahon nga atong gipuy mao ang panahon nga diin ang tao sa hay nahigot o nailalom sa naulipon sa ilang bahandi no na may mga teksto sa Biblia nagahiskot og bahandi naigiingon nga dili ikaw maka alagad o duha kaagalon. Posible ang usani mo kaagalon imong kontrahon, no? Ang bahandi mahimo ni mong agalon kay mao namang kini ang magkontrolar kanimo sa imong pagbuhat, sa imong pagkinabuhi, kalabutan those who are rich in this present world are those who have an abundance of resources relating to this physical world, world. no e eh, claro mira no specific kinangisgotan ni san pablo nga hang mga nato yes daghang mga tato apan ang pangutana Nining atong kahimtang karon, nakagahin ba sila og tabang sa mga kabus, sa mga wala na ipagkaon, kay wala na trabaho, wala na ipangita. <coughs> nakagahin ba? No? Daghan, iba o magkong daghan kayong mga adunahan nining atong panahon karon. They have all that they need and more. They have plenty for today and plenty stored away for tomorrow. They are often envied by those who do not have the same abundance of resources. No? O sahay, maibog. No? Majilos ang uban. Nga wala yun itaon. Apan, hebalo kita, nga ang mga bahandi na to atong hinunduman nga kining mga butanga temporaryo lang dinhi sa atong kalibutan. Ikaduha, ginaingon do not measure your security by your wealth. Ayaw sukda ang imong seguridad pinaagi sa imong bahandi. Do not measure your security by your wealth. We all tend to do this. Usahay mo ni ang mabuhat na to. The more money we have, the more secure we feel. No? Mo ni giingon na to. Nga kung daghantag mga bahandi, mabati tang uh, donatay security. Doon na tayo kasiguruhan. No? Tingali, kamaturan. No? Posible, doon na security din sa kalibutan. Pero atong hinumduman nga ang atong ginabuhi din sa kalibutan, lumalabay. Dili kita magdayon. Bisan pag maangko na to ang tibok kalibutan, dili kana nato madala. Kung Moabot ang panahon nga kita kuhao na sa Dios. Do not put your hope in wealth which is so uncertain. No? Walay seguridad, walay security, walay kasiguruhan. Kay tingali mo ka ang imong kasiguruhan dinhi ra kutob sa kalibutan apan ini katapos sa atong mga kinabuhi walay kasiguruhan kung asa kita ibutang sa Dios sama sa gingon sa proverbio sa usa kapag pamilok mahimong mahanaw lamang ang imong salapi daw gitugkan kining pako og mulupad sa halayo sama sa usa ka Morning mga igsoon. It is foolish to base your security on your wealth. <coughs> Buang ka. No? Wa kay pulos kung ibase nimo ang imong seguridad sa imong kinabuhi diha lamang sa imong bahandi. Sama sa usab gingon sa proberbio, ayaw kabalaka sa kalit. nga mga katalagman nga masama sa bagyo mudangat ngadto sa mga dautan ang ginoo mao ang magbantay <coughs> kanimo haron malikay ka sa kadautan dili kaniya pasagdan nga mabitik sa litag no dili nga tong panahon di ba nga Ang sa may atong katalagman, karon Coronavirus. No? COVID-19. Gani, ang COVID-19, daghan na gipatay o daghan ng kinabuhi ang gikuha. No? Walay gipihig. Walay ingon nga, ah, dato ko, dili ko mataptan. No? kay daghang mga naay kaya nga nataptan no kana mga doktor no mga profesional na to na sila kaya o na sila bahandi apan unsa may nahitabo sila nang awala mo ni mga katalagman dili lang bagyo no ang bagyo maabot kana pero kining katalagman nga atong nasinati karon ning coronavirus karon ra na nahitabo sa atong panahon ang bagyo kada tuig ang coronavirus virus nagkagrabih kini usa ka kalamidad katalagman nga ah posible nahitabo sa mga milabay ng mga katuigan o mibalik sa atong panahon karon o kini nakaapikto sa daghang kinabuhi sa mga tao. Ikatulo ni ining may under ni ining putting our hope in God dili sa mga bahandi kanang giingon nga dili kita magpaabot sa kalipay sa atong mga kinabuhi kon ang gisaligan nato ang ato ragayong bahandi yes ang uban tungod sa kadaghang bahandi problema unsaon paggasto no party dito no barkada inom uban pa gasto ang uban no anaa sa kasino ug uban pa apan ise tingali makaingon lang nga uh, enjoy nalipay enjoyment don't expect enjoyment in life to come from wealth more money never made anyone happy no kuya pa imong kinabuhi no <clears throat> kay basig basig makidnap ka basig maka uh, tripingan ka sa mga uh, kidnap or ransom. No? Narbay mga grupo nato sa atong panahon karon na ay kidnap or ransom. haron paglikay posible ini ini mag baton kag mga security, security guard. Pero dili kana garantiya nga dili ka ma abdak, no? Niining atong kahimtang karon mga igsoon. Ang Ecclesiastes nagaingon kon ang usa ka tawo hatagan sa Dios og bahandi angay siyang magpasalamat og magpahimulos sa iyang hinaguan gasa kini sa Dios busa dili niya mabantayan ang pag panglabay sa mga adlaw sa iyang kinabuhi kay gihimo man sa Dios nga magmalipayon siya kanunay Depende kini kung giunsa nimo paggamit ang imong bahandi kung gigamit nimo sa maayong paggamit of course malipayon ka sa imong kinabuhi Bidugang usab ang Ecclesiastes na matikdan ko nga niining kalibutan ang mga tao wala gayod hatagig kaangayan. Ang tao hatagan sa Dios og bahandi, dungog kaptangan, og sa tanan nga iyang gikinahanglan, apan dili siya tugutan sa Dios sa pagpahimulos niini. Dumuduong hinuoy magpahimulos niini. Wala kini kapuslanan ug dili matarong. Ang usa katao mahimong magabaton ug usa kakatos kaanak ug taas kayong kinabuhi apan bisan pag unsaon kataas kini kon wala kung wala siya'y kalipay maayo pang nakuha siya dito pa siya sa taguangkan sa iyang inahan. Mga igsoon, maukini ang ah, pamalandong o teksto nga kon wala walay Dios sa atong kinabuhi, kawang ang atong kalipay, kawang ang atong pagsaya o pagmaya sa atong kinabuhi. Kinahanglan nga kita Anaa kayod magsalig. Anaa kayod maglaom sa Dios. Ika-2 hanggihon kanang iingon, "Store up treasure in heaven, not on earth." Dini sa teksto sa 18, saltihi sila sa pagbuhat og maayo og sa pagpadato diha sa mga maayong binuhatan sa pagkamahinatagon o sa pagtabang sa uban. Nining paghiha makatigom sila o bahandi nga mahimo nilang ligon nga sukaranan alang sa umalabot o maangkon unya nila ang kinabuhing matuod. Sa topa ingon nga, magtigom, magpunlo kita og bahandi dito sa langit. dili dinhi sa kalibutan. Dinha sa Mateo naigingo dinha nga uh, ayaw pagtigo magbahandi dinhi sa kalibutan kay kotkoton sa taya, kawaton sa mga kawatan og uban pa. Hinoon pagtigom og bahandi didto sa langit. Dini sa maong teksto sa bersikulo 18 ug si 19 kini gingon nga be rich in good deeds no kinahanglan dato ka diha sa maayong binuhatan di ba giklaro din ha pagdato diha sa mga maayong binuhatan be rich in good deeds mo ni ang mando ni San Pablo ngadto sa mga dunahan. God says Don't worry about whether you are rich in money. Are you rich in good deeds? No? Muna yung na. Dato ba ikaw diha sa imong mayong binuhatan? Are you kind to other people? Do you look for ways to help other people? Do you put others first? No? Muna yung mga pangutan labina Labi na sa atong kahimtang karon nga daghang mga katauhan nga inahanglan sa mga suporta financially mo na pangutana nga ang imong kadato ang imong bahandi imo ba nang gitabang ngadto sa uban no nga gingon mayong binuhatan sa pagkamahinatagon o sa pagtabang ngadto sa uban nining pag pagaya makatigom ka og bahandi didto sa langit ikaduha nga makapundo ta og bahandi didto sa langit kanang ingon nga be generous and willing to share kinahanglan ka maghinatagon og duna kay uh, kadasig sa pagpakigambit kung unsa man ang anaa nimo mo. Atong hinunuman, just as God is generous to us and richly provides all that we need for enjoyment and life, so God commands us also to be generous and willing to give. Ngadto sa uban nga ng inhanglan. No? Ang dakong implo ni ini na nasa mga buhat, Kapitoloros, di ba? Nga ang mga adunahan, ang naikaya, ang doon mga bahandi, ang ilang ibuhat, ilang gibaligya ang ilang mga kabtangan, ilang gihatag ngadto sa mga apostoles, o ang mga apostoles maoy nagapod apod apod ni ini ngadto sa mga ng inanglan. <coughs> o Diyos, luyo sa imong pagkamahinatagon o sa pagkamaayong binuhatan o duna kay willing to share, dasig sa pagpakigambit, kini mahimong imong gipanday ang imong ligon nga pundasyon alang sa imong ugma. Ugma. Kung maghisgot ta o ugma, may to nga unsa man ang atong ugma. No? Din sa kalibutan. Remember always nga dili ta dumalayon nining kalibutan. Do not I future. Firm foundation for the for our future is to be with God in His kingdom. Nga atong maangkon ugma madamlag. Ginaingon din sa Ebanghilyo, ni Lucas, pagbantay kamo mo o glikayin ninyo ang bisan unsang kahakog kay ang tinoon nga kinabuhi sa tao wala diha sa mga butang nga iyang gihuptan bisan unsa pa siya kadato. Morning inon life is found not in things but in God our future not in things ang atong ugma dili sa mga butang karon nato kondili diha lamang sa Dios katapusan mga igsoon ingon, nga Pagkita na nato ang pagtuo sa Ibanghilyo. Hukta na to. Hold on to the faith of the gospel. Sama sa gingon din he, <coughs> sa versikulo 20-21, Timote matngoni ang gitugyan kanimo. Likai ang mga sulti-sulti nga dili just nun og ang binuang ng mga panaglalis nga gitawag og kaalam apan dili diay tinuod nga kaalam kay may pipila nga nagpatuo nga nagbaton sila niining maong kaalam og tungod ini nga pakya sila sa ilang pagtuo mo kini mga igsuon nga atong huptan we hold our hold on our faith diha sa ebanghelyo ni Kristo no si San Pablo si Mingo ning Timoteo nga matnguni ang gitugyan kanimo unsa may gitugyan ning San Pablo ngadto ning Timoteo ang ebanghelyo ang mayong balita ang maing balita mao nga kita magasangyaw sa mga pulong sa Dios kasiguroan kini sa atong kinabuhi Ginaingon nga guard what has what God has entrusted us no bantayi kon unsaman man ang gisalig sa Dios kanato Ingon nga katauhan sa Dios, unsa may gisalig nato sa Dios sa atong panahon karon? Ang atong pagtuo. Ang atong pagtuo nga dili ma bulingan. Ang atong pagtuo nga dili masayop, no? Sama sa gingon din uh, uh, likayan nato ang uh, mga sulti-sulti nga dili Dios nun. Og ang binuang ng mga panaglalis nga gitawag kunuhay o kaalam. Wisdom, apan dili di ay kaalam, kundili magahatod kanato sa kalaglagan, magahatod kanato nga musimang kita sa dalan nga o sa laing dalan, dalan nga mao ang kalaglagan si San Pablo nagahisgot kini sa mensahe sa Ibanghilyo. Ang kamaturan sa mga pagpanudlo ni Heso Kristo nga mao ang kahingpitan sa kaluwasan nga atong maangkon diha o diha lamang gayod ni Heso Kristo. The gospel in God's treasured possession with the power to save everyone who believes Pagluwas gahom sa pagluwas sa matag usa Kinsa nagatuo Kinsa nagadawat sa kaluwasan nga gitanyag ni Hesus Kristo God has entrusted us with the gospel to keep it safe and to return it just as it was. We do not replace it. Dili na ilisan, no? Sa sayup o sa mga gingon nga false teaching. Hibalumantan, e ining atong panahon karon nga na ay nagpaka maalamon. Nagpaka aroning nun nga sila ang sakto apan masinati ta kana nga sila nagatudlo sa mga sayop nga mga pagtulunan mo na gitawag og mga false teaching nya mo nga anak sa Dios no onya mingon pagyod nga ah, dili mataptan ni ining covid kay exempted dili ta makaingon ni ana no ining panahon na wala exemption kining coronavirus wala exemption bisan pag unsa kanimo kaadunahan. kon mataptan kanini, goodbye kon ma kon maka recover kanini, pasalamat no don't change it don't damage it in any way especially by your own life's testimony hold on to the faith of the gospel by guarding what God has entrusted us. Nining atong panahon karun. Sa pagtapos, mga igsoon, atong hinumduman si San Pablo mi tapos sa iyang sulat niining pipila ka phrase nga sa in English pla God be with you. Ang grasya sa Dios mag-uban kaninyo. Grasya sa Dios mag-uban kaninyo. Kon kining God be with you kaning ang gisgutan din hi, dili lang kay si sa San Pablo. Kon dili ang gisgutan din hi, Kining sulat is actually written for the benefit of the whole church, para kini sa iglesia. Paul ends all of his letters with a benediction of grace. For Paul, the grace of God is sending his son Jesus Christ was central to salvation and to all of us. And to all which is given to us. We are saved. Kita, we are saved by God's grace. We serve by God's grace. We stand by God's grace. Kita nangalagad, pinagi sa grasya sa si Dios. Naluwas kita, pinagi sa grasya sa Dios. Nagalagad kita, pinagi sa grasya sa Dios. Og mubarog kita, pinaagi sa grasya sa Dios. Busam igsoon, ingon ng iglesia, kita ang gisulatan ni San Pablo ni ini. Pag-ingon niya nga ang grasya sa Dios maana kaninyo nagpasabot ka na nga ang grasya ang grasya sa Dios niya na nato ug ato kana huptan kay pinagi sa grasya naluwas kita pinagi sa iyang grasya nangalagad kita ug pinagi sa iyang grasya mubarog kita manalipod kita sa atong katungod nga kita mao ang gihatagan sa ebanghelyo sa kaluwasan. Amen. Salamat sa minsahi ngatong nadungog nining uh, kabuntagon karon ani kita sa atong Uh, tawag sa paghalad. Ang tasatag sa maghatag sigon sa gitinguha sa iyang kasing-kasing dili sa kasubo o tungod kay gipugos siya kayang ginoon na gugma sa malipayon nga nagahalad. Atong dadon ng atong mga kapulo saad o mga halad pasalamat ngadto sa ginoon. mong hala na dihakanimu, na diha kanimo ang mo mag kita atong uh, sabatan kini. tuburan o tag-iya sa tanang grasya o panalangin. O ginoo, salamat sa imong kaayo o sa imong pagsangkap kanamo sa among mga gikinhanglan. Dawata ginoo, kining among mga halad, uban sa among mga kasing-kasing alang sa imong mga buluhaton. Panalangini ginoo ang tanan nga nagmatinod anon sa pagsuporta sa imong mga buluhaton, ilabi na din sa iglesia. Sa ngala ni Kristo, so kini among gihalad. Amen. Atong awiton karon ang awit sa pagtugyan, ang kalibutan nagakinahanglan. Ang kalibutan lagi buhing pulungmu, mo Tatagi kami sama kang debora Pangulong magbuat sa ngayan Alam yud sa matuod nga kalinaw Di kinabuhi come sa among paglaong wala magapas sa kwarta bulawan di kinabuhi pulong Salamat o sa imong paguban kanamo sa among iniusang pagsimba Nining adlawa. O salamat sa mga pulong nga imong gipadayag pinagi nining imong alagad nga among mabalon diha sa among mga kinabuhi o Dios among maitisok diha sa imong kinab, sa among tagsa-tagsa kinabuhi kay kini dako kayo o ah, epekto sa among kinabuhi ilabina nining among panahon sa katalagman no Dios nga kini maghatag kana mo og dugang paglaom dugang kadasig dugang pagsalig diha lamang gayud kanimo Dios bisan pa sa among kahimtang nining among nasod og sa tibuok kalibutan o no Dios liguna ang among pagtuo nganha kanimo haron nga makasugakod kami sa among kahimtang karon niining panahon na Dios o kanunay ikaw magapanalangin kanamo magagiya kanamo pinagi sa imong balang espiritu haron nga mas malig pa ang among pag salig o pagtuo nga kanimo. O karon ang panalangin sa Dios kamahan, ang grasya, ang gugma, ug ang pagluwas sa among ginong Iso Kristo, ang pagbantay, pagpanalipod, pagiya, paguban, pinagi sa balang Espiritu, among maangkon sa kanunay gikan karon og hangtod sa walay katapusan amen <coughs> pagkahingpit gyud sa kalipay ta kon magbuhatas sa ang Dios ang tanang butang pagabulahan paghimaya kang Jesus isa Wala'i pagmahay, kung singka-singka.